Maayong adlaw sa tanan, mao ni ang ika-16 nga lesson nga ato ang himuon sa New Testament. Nata sa Matthew chapter 6 verse 24. Ug atong basahon ang Biblia sa verse number 24. Sunda ko sa inyo mga mata, mas maayo kung namoy Biblia. Nag-ingon diri, no man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. He cannot serve God and Mammon. Ang bersikulo nga atong gibasa, naghisgot siya duha ka master. Duha ka master o sa Bisaya, agalon. Giingon diri nga dili kuno nato pwede o dili kuno nato kaya nga mo serve og duha ka agalon. So lisod kayo na manarbaho ka na kay daghang agalon. Kinahanglan mas madali ang trabaho kung isa ra ang mosugo. Kung daghan gani libog na kayo. So kani siya dili pwede. So ang Biblia giingon unsa man nga agalon ang gihisgutan sa Biblia. Nag-ingon siya diri nga ang Diyos, God, o gaingon po siya diri nga Mammon. Kaning Mammon, riches. Giingon diri sa versikulo nga atong gibasa nga dili pwede sa tao nga moalagad og duha ka agalon nga sabay, ang Dios ug ang sa maning riches, pahandi. Dili pwede nga sabayon ni ang duha sa usa ka tao. Dili niya na mahimo kay naagyoy mulabaw ana nilang duha. Magpili ra kaaha ang mulabaw. Kung ang imuhang tumanan, ang imuhang kanunay nga naa sa imong kasing-kasing, o ang imuhang tinguha nga mapaduol ka, kung dili ang sa mga bahandi sa kalibutan, mauni ang imuhang agalon, mauni ang imong Dios. Pero kung ang imong kasing-kasing aduol sa mga butang sa buluhaton sa Dios, sa pagsimba sa Dios, maupod di ang imuhang agalon. Dili nimo pwede dungano na ay mga tao nga maguna-una nga kaya nila ni himuon, pero dili kung na mapokus ka sa mga bahandi, malimot di ka sa pagsimba sa Dios, sa pagampo sa Dios, o sa pagbasa sa pulong sa Dios. Magbasa mo kay kapag ginagmay lang ayo, pero kung mapokus ka sa Dios, mauni ang imong agalon ug mulabaw. Ug ang kaning mammon o riches ang tag-iya ani ang Dios. Kung mag-focus ka sa mga butang bahandi sa kalibutan, dili nimo maangko ng Dios. Pero kung mag-focus ka sa Dios, pwede kanya tagaan sa mga panalangin nga gikinahanglan nimo. Apil na ang mga bahandi nga alang sa imong kaayuhan. So ang Dios ang tag-iya ani. So mali nga himuon agalon ang mga bahandi. O kinahanglan ang himong agalon ang Dios, kay pwede kanya i-bless og bahandi kung kabubuton sa Dios. So sa ato ang paglalagad, usa sa mga ilhanan nga ang himuhang agalon ang Dios, nakabalo ka sa mga butang nga iya sa Dios ug kaning gospel o maayong balita. Iya ni sa Dios ang Biblia naghisgot og gospel. Sa Bisaya pa maayong balita. Kung
ang imong kasing-kasing naa sa Dios, dapat nakasabot ka sa maayong balita. Unsa maayong balita? Nga si Kristo. Nga si Kristo nagpakatao aron nga mahimong halad, mahimong sakripisyo dito sa cross, kay ang kaluwasan na kinahanglan og bayad sa sala. Ug kitang tanan nakasala, walay exempted na to. Muna na kinahanglan tagbayad. Ug si Kristo yang gihimo na, yang kaugalingon, yang gihimong halad pasiguli aron kita nga mga walay Dios mahimong iyang madala ngadto sa amahan. Mahimo nga matarong pinaagi sa iyahang pagkamatarong nga atong maangkunan kung kita mo tuo sa gihimo ni Kristo sa cross nga mo'y bayad sa atong sala. Ug tungod nato pag hinulsulta sa atong mga kapakyasan, kasalanan, o motuuta kang Kristo. Wala ingalan sa ilawom sa silong sa langit diin ang tao maluwas ingon sa buhat, sa libro sa mga buhat, kundi kini si Kristo. Ngalan ni Kristo. Kung kita motuo sa gihimo na sa krus, ang atong agalon ng Dios, motuo ta sa mayang balita sa Dios nga iyang gipadala si Kristo sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, gihatag sa Dios ang iyang anak para kita makaangkon og kinabuhing dayon ug dili malaglag maayong adlaw sa tanan. Naot ko nga inyong kasing-kasing na sa Dios o mas labaw sa Dios kaysa sa mga butang sa kalibutan. Maayong adlaw ug God bless.